Nagkulang kang tarong sa imong mga igsuon, intawon ayaw ninyo ibaligya inyong mga igsuon o inyong mga manghod didto sa mga laki. Nga ini kahuman ang mga laki nga inyong hangyatagan o gisaligan o gitugyanan sa inyong mga igsuon, inyong pangayuag kwarta, wa ka maulaw. Bagaag yun ay kagnaong ka kwarta-kwarta ra jud ay ka. Salamat sa Ginoo, no? Salamat sa Ginoo nga gibutang ra gyapon ang imong manghod sa wala magpasipala nga laki. Man karon kay nahitabo man tang inani, ang akong gikahalukan lamang intawon ayaw buhata sa akong anak. Buhaton gani nimo sa akong anak. Impas juda. Naimpas naman tas atong pagkaigsuon, impas na kaayo ko te sa imong ha. Kay tanan imong gibuhat na para lang makakwarta ka diri sa ako ah. Diba? Trauma kaayo ang giabot nako na imuha kong igsuon. Kahinumdum ka na depress kog kaduha. Ug daghan pa kang gipang istorya diri nako nga tanan natigom nahuot na kaayo sa akong dugan. Pero okay ra. Salig ra gyapon ko sa Ginoo ug giampo ra gyapon tamong tanan. Dili ra ikaw uban pang mga igsuon pod giampo pod nako tamong tanan. Ingani man gud ni, life has a history. Unsa daay history nimo ngano kang na-trauma, nganong imo mang ihanok sa imong manghud ang tanan nimong trauma. I-fix na sa imong kaugalingon. Ayaw intawon sa imong manghod kay luoy ang imong manghod ug naghuna-huna ka sa imong pamilya. Bisag sa imong mama na lang. Aw di ay, ang atong mama dili naman daay nimo mama. Di ba? Kabalo ka? Kadungog bayis kap nabto.